Kita namin ni Kuan, ni Mr. Rosales. Tara. Tara. Oh, kita namin. So, magpirma meron sa Kuan, magpirma meron sa tawag ining Kuan sa debate. So, nag-andam ko daan og Kuan, nag-andam ko daan og tawag ining proposisyon. Nga imuhang tawag ining pirmahan. Kasahon na. Pili lang ka na asay gusto ni mga proposisyon. Kana ko una, the Roman Catholic Church is the true church founded by Christ. Sumala sa Biblia standard nga referensya. Ang sa imo hapili ka ng duha, ang Seventh Adventist Church maong matod na iglesia nga gitugod ni Kristo. Sumala sa Biblia standard nga referensya, or nga ang Seventh Adventist Church anay otoridad sa pagpatuman sa adong papahulay sumala lamang sa Biblia. Ano nimo? Sumala lang sa Biblia. Mo man inyo ha, di ba? Sumala sa Biblia. Wala mo gud minagtima ning kuan. So Eskriptura biya mo. Oh, sumala ang among pagtulungan sumala sa Biblia, pero kung masgot ka ng kuan, ang among iglesia na mo basahon ibalik sa Biblia, murag iglesia Dili, kadiya. dili ang kana iglesia na kana sa tubangan ang primero. Kana adlaw ipapahulay ba? Ang Seventh Adventist anay otoridad. Oh, sa pagpatuman sa adlaw ipapahulay sumala lamang sa Biblia. Oh. Okay, connected man kamo sa adlaw ipapahulay. So man imong pamatud-an nga kamo ang anay otoridad sa karon nga panahon. Kamo ang anay otoridad sa pagpatuman sa adlaw ipapahulay sumala lamang sa Biblia. Wala sila may daan eh, bro. Unsang klase nga palasi na? Wala sila ni siya kay Dili. kuan. Kung palasi na siya, unsang klaseng palasi? Wala sila siya gitawag ni siya og Unsa man? instrument palasi ni siya. Ano instrument palasi man? Nganong instrument palasi? Unsang instrument palasi be? Oh. Unsay meaning sa instrument palasi? Okay, instrument palasi ni siya tungod kay Dili. Unsay meaning sa instrument palasi? instrument palasi. Ang meaning sa instrument palasi, nagisgot ka sa usa ka otoridad sa isa ka tao lamang. Dili man ang instrument palasi takar. Instrument palasi ni siya bro kay ngano ani mo diyo. Ang instrument palasi manggod. I-define sa unsang instrument palasi. O lagi, ang instrument palasi niya bro, naghisgot siya may tungod sa naghisgot siya sa usa ka topic lang pero dili mao ang dili lang siya ba ibig sabihin Dili lang siya. aning dili lang ang authority yung gihatag dire dili lang Seventh Adventist tungod kay napamaylain nga naghisgot gapon nga iglesia nga gitagaan og authority. Wala koy Dili raman Seventh Adventist. wala koy problema anang kisa pa nagitagag authority. Basta ang wala man gyud nga Seventh Adventist lang. Okay Ang na. ingon nila ang Seventh Adventist gitagag otoridad. Kana okay ra na siya pero wala may ingon din nga Seventh Adventist lang. Ang point din na is ang connection ninyo sa adlaw ipapahulay. Instrument pala sina. Tagalay. Instrument pala si. Sige. Oh, okay ra kay wala may yun lang. Oh. Asa may Seventh Adventist. asa man ang duha na imong pilian. Na authority. Sa pagpatuman sa adlaw ipapahulay. Authority. Okay. Manaway man gani mo. Dapat nga manaway mo. Dapat nga tawag anang kanang manguan mo nga di natin di na kuan na kay tawag ining wala mo ni tumas sa ipapahulay. So therefore na may otoridad sa pagpatuman sa adlaw ipapahulay. Okay ni number 2. Okay ni number 2. Okay ang number 2. Seventh Adventist. Sige, permay. Matuod. I-check lang na. I-check lang na. Sige. Okay ni siya. Permay. Gini. Gini. Sige. Asa man ni Kada mo ha. Ikaw may affirmative Gini. na. Tiko diri unya. Ya pagkawan permay. Kini okay na ka sa topic. Okay mo affirm. Ang Roman Catholic Iglesia tinungkod ni Kristo sumala sa Biblia. Og standard nga referensya. Or magyapon ang mga tapika nga inyong ginadebatihan, di ba? Ikay ni Gar. Ang nindot ani ako na klaro ni babaw mo ha.
Kay Biblia man ako, dapat Biblia ra po tawon Dili, ani. ako may Para mo- fair siya. Dili, ako may mo pamatuod sa kuang tawag Dili. ang kuan. Naman po ni balasaw na ni sa. Teaching magud ninyo na, dili. Oh, pero Teaching. naman po may referensya ani niya. Biblia Teaching. raman. Dili, wala ko nang hilabot sa inyo ang tawag anang teaching kay ang inyong teaching Bible alone lang. Kami dili man may Bible alone. Man dili ini mo pwedeng tawag ini ipakaon nimo ang butang sa butang Di, amuang sa- dili na mo kay amuang ipamatud-an. Ang akong concern mo gud ani. Kining kita og Bible ano nagisgot ni when we say about faith. Faith pero mingon gani ka og teaching nagatuo man gyapon mi og reference. Alay, Oo. tuo man dai mo so problema sa reference. Tuo man dai ka. Di ang akong punto manggod kay sa ako manggod nga stand Bible reference naman. Ang imo manggod dapat Bible reference na pula kay para koy peer. Bible reference kanina. Pabutangan lang mong reference diri sa imo ha. Bible ra pud. Butangan lang mong reference diri sa imo ha. Dili ang akong concern kay pirmahan naman ako ni Bible. Dili lagi pwede, dili lagi pwede nga pakanon minimo ng butang nga dili among teaching. Ayaw ko papamatud ang butang nga dili na pagtulunan. Dili man ako pagtulun ang Bible alone. So ibig sabihin ang imong iglesia di ka barog kung walay referensya. Dili makabarog siya standard nga reference sa Biblia. Di akong pangutan. Ano man kay ang standard reference mo man ang basis namo. Nagsugod naman ta. Lagi. Ang pasagot akong pangutana sa imo ba clarification ba? Oo. Ang inyong iglesia dili makabarog without reference. Barog, oy. O na. Makabarog siya pero mas pinakamayo nga na kay referensya kay para ang imong pagpamatuo dili opinion. O mo man ako ang request nako kung mahimo Ayaw. Bible naman diri sa Mahimot kuha. ang battle of opinion diri. O Dili ko gusto nga mag-battle of opinion ta. Mo gani kaya nga ako Ayaw. ang good. Ani mo good para fair ba? Para fair both nga Dili side. lagi Kay di paminaw ba ayaw lagi ko tawag ining kuana ayaw ko papamutudi og butang nga dili amo ang teaching ang amo ang teaching dili may Bible alone sige so ayaw kong tawag ana papirmaha og butang nga Bible alone kini man na among teaching Sige, kamo na lang. kay inyo ang teaching nga Bible alone dapat mo pirma kay inyo ang teaching Dawaton na ko Oh, na. dawaton man nila, Pero naman may yan. klaro lang ha. Kanang word nga Bible alone dili lang nagpasabot nga Bible ra gid mi. Adi, Lagi mi reference. problema na nimo unsaon nimo na pagpabarog Oo. Basta ako lang klaro na. sige. So, Di pirmay nga mo na. Okay na ka na, nagkuan, okay na ka na. Okay, so sa rules na. Napa. Napay kuan. Balik tulo Ay, atong napay, kanang kay napay. para tagaan takag copy. niasa man ni siya may tabo ni. Onya na. Bawal mo na diri. Pirmay isa. Napa ni uban. Unsa mo guni? Dili, copy. Ah, kape. Tulo man naka-copy, imo isa, ako isa ug sa moderator isa. Mayo. Sunod, Sige. kita sa rules. Ay isa niya na. Oo, sir. Napa may isa dito. Tulo man na. Tulo na siya. Isa ba to? Tulo na siya. Wala. Mahina. Unsa ni siya? Mura gyapon ka Ang lagi. gyapon. Mura gyapon na. Dire. Okay, good. Sige. Dito sa rules. Sa rules ta. So ang ato ang tawag ining rules. Ato ang rules kay ang otoridad number 1 ang otoridad sa moderator ng atong pilion. Upon the request of any debater, the moderator have the authority to examine and read all documents references presented by the debaters. Sa yun gani. Okay. To implement the acceptance and non-acceptance of the documents and reference presented by the debaters. Siya ang otoridad nga tawag ka na mo-accept o dili mo-accept. Ang katong Moderator. moderator. Oh. Sige, kila. To implement the signed agreement. So kung sa itong gitawag ining gipirmahan Sagutan. karon, mo ni yung implement. Walay lain. To implement the validity, invalidity, relevancy, and non-relevancy of the questions during the cross-examination. Siyang maingon nga relevant na o dili relevant. Ito. Sige, Uyon ka. Okay, uyon The ba na? central figure of the debate order. All concerns, point of order, point of clarification, and objection made by the debaters must be addressed solely to the moderator. Uyon ka ni. Oo. Saya Okay. ang kwan, saya ang Tanan. Tanan. Moderator's decision shall be final executory. Uyon ka ni. Unsa pa sa tanan niya? Siya ang Moderator tawag ining. decision. Siya ang mo-decide. Dili kita ang mo-decide. Siya ang mo-decide. Oo, sa tanan. Any violation made the debaters concerning of this section shall be declared loser. Musupak ining mga sabutan nato, mas considered siya nga tawag ining loser. Pildi ka. Oo. Debaters observe the signed agreement and implement logical argument. Unsa may pasabot na? Observe. Observe. Mutuman ta ba? Mukha kung sundon. Okay. Kung sa atong gipirmahan. Oo. Present evidences, Bible standard differences during the stand and answering questions. Mhm. Tama. Debaters must observe logical reasoning. Yun ka ni. Observe. Logical reasoning.
Oo. Okay ka. Debaters may invoke the rights, clarification, point of orders, and objection at any time. Mm. O yan ka ni. Okay. Debaters may invoke 30 seconds qualification if the question is categorical. Mm. Okay. Have the rights to examine and read the presented documents during cross-examination. Mm. Shall observe always the ruling of the moderator. Okay. Tumanta always ha. General rules. Time allocation must be observed. Kung pilang time nagyatang si Muha, di ka pwede mo lagpas. Di po ka, ayan, ilang ka pwede mo lagpas. Categorical question must be answered categorically. And the debater may qualify not more than 30 seconds. Tama? Mm. Okay. Questions must be presented not more than 30 seconds. Mm. Okay, kani? Oo. No objection will be catered during the constructive speech. Point of order and point of clarification are exempted. Mm. Okay, kani? Mm. Any violation of rules committed by the debaters must be addressed through the point of order. Oo. Okay. Point of clarification may raise in time of examining documents or of clarification of terms used by the debaters. O yun kani. Okay. Yun ka na. The objection may raise for not more than 20 seconds during the discussion if the debaters will violate the rules and logical arguments in the course of the debate. Mm. Okay. Unnecessary remarks shall be prohibited. Mm. Okay. Kanang mga kuan, ibawal na. Okay. Karon. So ang atuang kuan, ang atuang tawag ining usana proposed format sa debate Oxford Oregon ta. Saan na siya? Naanda na to ba? Barog, pagkaman tawag anang naay kini introductory speech, naay affirmative or constructive speech. Paghuman og tawag anang kaning introductory mo affirm ka. Natay 5 minutes nga affirmative tawag ini introductory. Pagkahuman mosunod dayon ang affirmation, mag-construct na ka. Paghuman sa constructive speech, mosunod dayon ang cross-examination. Human na pod, barog na pod, ang negative side same. Negative constructive speech, pagkahuman cross-examination. Then after sa whole debate, natin rebuttal or conclusive speech. Pagkahuman, o yan, mauna na siya. Amo na ni arrange ni kini. Mauna na siya. So 5 minutes ang atong introductory. Mm. Ang atong affirmative constructive speech 15 minutes. Speech. Ang cross-examination para to 15 minutes po. Across katong kibali mo Wala wala. ka nagtubag na. Wala ka Oo. nagtubag. Oo. 15 minutos. Mm. Okay. So okay na kaani. Kani itong itong duha gani ang ubos. Unsa man kanang ang gigamit ba sa pagpamuta na pwede ba mo kana ganing gawa sa gibasa sa kwan Oh, sa affirmative pwede na na. o Pwede, sa bisa. kato lang gyud kuan lang gyud gipagawas lang. Ako, bisag ko sa ikaw. O Ako, bisag ko sa tawag yung pangutana, basta sudlas topic. basta sa tawid. Pwede ra siguro ana. Pwede na. Okay, basig mingon sa wala mo ko nagamit ang moderator. Pwede, Gawas pwede, man. pwede. Nga, Kana, pagkahuman, karon. So, okay na kaani. Ano sa possible date na to? Oh, ikaw kasi ko. Balang kuan, lugar-lugar ta. June. Karon Karon June na. April naman taron. June. May naman Bulan. sunod. Dili pa sunod Pwede. bulan. Ha? June. May man sa bulan, di ba? Tanawa naka-cellphone, tanawa daw ang kwan. Tanawa to sa June. Okay, magkuha pa man tag permit sa kwan. Magkuha pa man tag permit sa diri sa city. Possible nga naana sa kwan, possible nga naana sa kining tawag ining Rojas ta. Ano sa ballpen? Sa Rojas ta. Kung dili sa Rojas, kwan, tawag ining usana kining dito sa mga barangay gym, if in case. Pwede. Nya ako na lang set up tanan aton na lang ka. Sa dala ni. Ang letra C. Babaw. Sige. Sige, maayo nga tawagin ng barangay gym. Barangay gym. Duterte. Diri na lang sa kuan, diri na lang sa Aquino na lang ka. April, May, June. June. Ato sa June. June. Ato sa June. Diri ta June 21. Taas.
para makakuha ka tag mga security permit. Sunday, okay. Sunday, Okay, no? June 21 o Sunday man na. Sunday 1. Sige. Sunday 21. Pwede yan. June 21. Mm. June 21, 2026. Nya ang proposed binyo nato i-open lang sa nato kay magkuha pa matay permit kung dili ato ta sa barangay, mga barangay gym. Ha? Oo, ikuha na. Tentative sa language, bisag unsa, English, Bisaya. Yan pwede. Ang moderator nato kinsa man? Oh, ito. Sino kayo wala? Di kay basig moingong ka nga tawag ining Basta di bias na lang, po. dili lang RCC. Okay lang sa kawis unsa, basta di lang RCC. Kay mo na bias ya. Pagkuha og tawag ka ng imuhang kuan nga moderator. Kay kung ako pa tawag ka ng mangita, lisod kay pangitaon ng dili Romano Katoliko. Ang point na is kabalo mo implement sa tong rules. Kay makunsa man ang tawag yung di Katoliko kung pagkahuman di kabalo mo implement sa rules. Yagaw ang atong debate. Sa nindot ani nga ikuan ni gitawagan ni. Makuha tag kagawad. Kagawad ang tawag ining mo moderate. Yawan ni. Daw lang dilit. Oh, para sigurado yun kay para kabalo sa rules. Or either, pwede po kang walang parts. Maayo mo walang parts, kaya kabalo man to. Kung muuyon ka. Pero para dili ka tawagan ng kuan, tulog yapon same sa nitabo ng Villaver dito sa Jinsan. Tulog yapon, duha ka, isa siya, nga nai representative ang mga 70 Adventist, na apoy tawag ining Katoliko. Swapo. Okay kayo. Inana. Oh. Okay kayo inana. Na apoy tawag ining Katoliko. So, okay ka na. O muhatag lang siguro po kan ako ang ko. Iyagutan ako. Representative nimo. Oh, representative ako motor. Sige. So, okay na kang roll parts. Okay lang. Sige, roll parts. Ako tong ngayon. Roll parts. So, ang tawag ng timekeeper, ang putan, duha pa ang representative. Bali tulog gihapon, naiusang official niya na duhang mutanaw. Sa tuang duha. Sige. Only one representative for both debaters allowed. Okay na kani? Okay na. Okay, sige, pirmahin na na. Okay, pirmahin na ni. Okay naman ka. Wala nga. Ito aning tawag ining papirmahan. So, pag di mo sipot, ay 100,000 ta ha? Pag di mo sipot, paman yung pirmahan ni mo. Tulo. Okay, ako ang ipanotaryo. Sige. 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 Wala kang ipugos ha? Ada. Tama pa din, aluminum shall be prohibited. Bawal ang personal attack. Violation of rules for more than 3 times. Kaya na. Okay, pigas. Ulo. Ay, kaya mangita kung tawagin ng barangay na lang, Quezon City. So, i-konta ka, i-communicate ka pag oras og tawag ining ma-approve na sa barangay. Ha? Sige. I-approve na, i-konta ka, i-communicate ka. Tagalan, abi. Tagalan ta kag copy after na ko ni mapirma, ha? Kaya ako aning ipanotaryo sa there. Di na ni kan sino? Debate na ni. Di sa basta ni. Kamu-kamu ra. So kan may tabo. Way atrasan ni ha? At kay Basta- kape ni kay ako na indadon. Lagi sa pirmasan ako. Open sa. Pirmasan. Pirmasan ako. Pirmasan ako ni. Kape. Pirmasan ako. Okay. So basta dire ra banda gyud, banda laba. Wala na problema, problema na kayo. Pas na ana kay wate plate. Diri ra sa Davao. Dire na ba? Sigasa sa sabaw. Ang mahitabo ani ini. Sa pag-isa ba? Gaan kag isa ka kape, ha? Sige. So okay na ka to ha? Okay na. na. So, yan.
Nakantakanig isa. Mana? Okay, salamat. Yes na. So, okay, dungagan lang ni siya, no? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.